Karong nagkaduol ang Kapaskuhan ug bagong tuig, sagad matud pa nga musaka ang ihap sa mga insidenteng pagpangawat. Atong sayron ang mga pamaagi aron dili mabiktima. Pinaagi sa report ni Argel Relator Live. Argel. Sara pahimangno sa kapulisan ngadto sa katawhan nga ligayan ang pagsuot og mga mahalong butang nga init kaayo sa mga kawatan, labi na kung moadto sa mga lugar nga ginadagsa sa mga tao, labi na og holiday rush. Hinuon ang Davao City Police Office sa pasalig nga ilang pahugtan ang police visibility sa mga lugar nga ginadagsa sa mga tao. Base sa monitoring sa Davao City Police Office, sa 8 ka focused crimes, nag-una ang kawat sa mga krimeng nagakahitabo sa panahong padulong na ang Kapaskuhan. Sagad matud pa kining mahitabo sa mga lugar nga ginadagsa sama sa shopping centers kung asa mamalit ang katawhan og mga pangregalo ug ipanghikay sa okasyon. Luyo nga paubos ang trend sa nahitabong krimen gikan ni adtong July. Nagpasidaan na ang kapulisan nga mag-igmat o dili magkumpiyansa. Likayan ang pagdala og dagkong kantidad o pagsuot og mga mahalong alahas. Naay sa busy sir no, kana malipat lang ka, kuha na imong gamit, mo nang magbantay sa no, labi na ka ng mga bag sir, dapat ibotan nato sa atubangan nga safety. And then kana pong dili ta magpakita sa ato ang kwarta sa pampublikong lugar nga mag-ihap ta diha nga natay daghang kwarta. Mas maayo sab kuno nga mogamit og cards or online payment sa pagbayad sa mga paliton aron nga dili na magdala og cash sa mga pampublikong lugar. Alang sa mga establishmento, dakong tabang sab kung maglatag na og security measures ang mismong tindahan. I-check ilang CCTV sir kung nagagana ba ni or dili kay naay mga business establishment na naay CCTV pero wala siya mogana. And then ang security guard good sir no. Importante gyud na kaayo ang security guard nga makita sa gawas nga naay security guard diha. Tutukan karon sa deployment sa kapulisan ang mga lugar nga daghan og shopping centers, sanglit gilauman nga daghan sab ang taong mamalit. Parayon matud pa ang monitoring sa kapulisan sa mga dunay record sa pagpangawat sa syudad nga nakagawas na sa prisuhan kay dunay nagabalik sa maong illegal nga binuhatan. Pero sa ato ang uplan tukhang nga paghangyo nato sa ilaha nga dili na mobalik sa ilang mga illegal nga ginabuhat kay natay mga na-file sir, and then after nila ma-serve lang sentence sa prisuhan, mo gawas na sila, naiuban mo balik, naiuban mo bag-o. Sara, gimanduan pod sa Acting City Director sa Davao City Police Office ang mga station commanders nga magkipag-alayon gayud sa mga business establishments, sumando ni mga natala ng mga kaso sa pagpanulis sa syudad. Sara. Okay, daghang salamat, Argel Relator.